Pre, nakay kwarta da pre. Palita sigarilyo pre. Ako pa pangayuan mo tanawa ra gud ako porma na kagidlay-gidlay na manganay tungod kay wa na koy kwarta di palit sinina. Paita po daan eh. Pati panigarilyo, wag yun ta. Wa mo lang kay paita gid. Saon na nato ni ron mo poy mudawat trabaho gusto agod kay magpinulpol man pud ta. Gabi sa sinsiyo da pre. No, ay namusar na di samutan na magiduhin mo tanawa. Sorry pre. Wa tay kwarta biso piso. Ay nindot pre, mga awat na lang taglubi pre. Ay jud ko kung kuana ng kawat-kawat ay kung damay-damaya na kay bisag mamatay ko sa kapait di jud ko mangawat di jud ko manghilabot og dili ako ah. Tek ra gani pre. Lami mo gay manigarilyo gud. Sigarilyo ka pre. Kung mamatay sigarilyo, totoy na lang pre oh. Binuang manay mo pre, patutuyon manunton nimo sa kasemana biya kang wiligo. Maulaw pag kunay mo wingog way ligo no tanawa ra kunay mo sinina oh. Sus nagkauling-uling pa. Sige, tag sinawayay ani pre, ito may maayong buhaton na to ani ron. Ano na lang pre. Mamakal na lang kita ani. Sige, Balag brato ang pamakal pre. At least natay income kamay ba pang sigarilyo lang ba? papalit to pagkaon ng uban. Oh, tara. Oh, sakto oh. Ay sakto. Ay ba pagilata? Oh, Klaro na kayo. Labte kay nyuha man na. Ay, sorry boss. Namakal po di ka boss? Uy, sino namakal? Ako anang bakal, wala ko namakal. Boss, pwede nagpangayoon na mo boss, balag sa ako lang. Sakto lang, apil-apil na po ng lata. Pangayoon ninyo. Sa di mga trabaho nyo day. Ay, kontraktor may boss, kontraktor kay may boss. Kabalo ito kang namakal may boss, mangutana pa juga kung saan mong trabaho. Mauman. Ay, namakal day mo day. Abi na ko mga vlogger mo itong magpaluilo. Sige, kuha nyo na. Uy, salamat kay boss. Salamat, Salamat kay guys. boss. Ay, basuran po na dali aja. Ay, Ay, naman sige, dito boss. kay. May naikan pa mo di. Yatis kiyo mga sinina eh. Pre, may lata pre. Ako na nakauna. Ayaw. Ako may nakauna ni. Ayan na, may ilog mata nga korpo man ta. Sige, okay ra. Ilis sa sinina. Gisit naman. Ay na, pag-ilig mo ra, mag-imuha na. Ano kita natawa na? Sa hilap kami. Kuha ay. Isa pre. Awan. Ay, makuha, di dami po. Oo, lata, dirgana, plastic. Tara. Oh, Dara pre. jackpot. Hay. Dakto ni halin. Halin na nikuan ba? 5 centavos. Pero matigom ni 10 centavos. Dili ta sunahan. Daghan na dai dire pre. Oy, o dito ka pamunit sa mga kwan pre. Kaya ako siguro na ko ni bakal o sa dito. Sa Kami galing. ni. He. Nagpata na kasultan. Ay, ito taguan. Ay, wala. Ayaw ni. Dirita. Dara, sundan na ka city oh. Pwede mo ni. Apa? Sama ni? Ay, bugata ko Ay, na. nabtina. Puro na siminto ni. Wait na. Sabak bang manok? Puro mag... May tao? Tama na ni pre. Tama na. Liso na Basta tagdala. tagkuan na ni. Sabak rin manok. Ni. Yatis na kung saan mo dari? Namakal. Namakal tanawa. Ano ada magitbit? Namakal lagi. Inyuwa rin ng area dari. Trespassing mo ba? Ala, trespassing daw pre. Wala nakabutang na trespassing dito. Nakabutang nito. No smoking. Sipiat kay ka, boss! Sipiat day, ha? Karun mo! Ay, naguna-una, magagdagan pre. Kana! Pangilabot mo di inyo, ha? Sayang kito mga bakal na to ba nabilin. Okay ra to pre. Baala mga bilin to. Ang importante nakahawa ta dito. Wata ng disgrasya. Ilagay niya. Tawa ko oh. Black ayan pa kung mata oh. Sige lang pre. Nakoy pakita si Muha pre. Sumdi na pre. Surprise! Hala, yung ka pre di ka mangawat. Umiilal lang kademolyo ng akang may gumalaw. Tara na. Ato na ibaligyan eh.